Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang po mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Sunugan niyo! Bahas mo! Lantas! Sunugan ninyo! Nagkalagaw na ka maganda na! Nagkalagaw pa yun sa limuko nung maluwas na nito! Tay! Muuban ko ninyo ni Nanay! Maamo kami dito sa limuko. Apason ka na mo dito! Tay! Si Nanay! Balik ko na gusto nanay ni mo dito! Lakaw na! Kanihan na sila! Lakaw na, Idana! Daganong kayo na pagbalik din! Tay! Promise! Apasa ko ninyo dito! Oh, lagi! Apason ka na mo dito! Lakaw na! Sige na! Lakaw na gayo no gayo na pagligi pa! Sige na! Kay ako na balik ko ng imong ginahan! Tay! Lakaw na, Idana! Apason ka na mo dito! Bukdan niyo! Matalimot sa lantas! Ang sunugan! Mao karon ang adlaw nga gipatay nila ang ako mga ginikanan. Gitumo-tumuan ang among bansagon nga mga kaliwat kunumi ug mga mangtas. Barangan, demonyo ug uban pa. Og usa na ka dekada ang milabay karon. Apan kanunay mulanog sa akong hunahuna ang tingog ni tatay ug nanay. Nga ila kong apason dinhi sa limukon. Apan nagpabiling damgo na lang ang tanan. Damgo nga nagpabilin og dakong samat sa akong kasing-kasing. Nga puno sa pangutana kung unsay among sa nga nahimo. Dili patas ang kapalaran. Way hustisya ang kamatayon sa akong ginikanan. Ang tanan miuban na lang sa agos sa panahon nga puno sa kasugiran. Wa na ko'y kapasundingan sa akong ugma. Wa na ang tanan. Apan magpadayon kong magpakapuhi nining kalibutana. Uban sa damgo nga makabot ko ra ang hustisya. Papa! Kumusta, Iha? Din ka ba gikan, ha? Pa! Kita kayo ning baga bago na akong gipalit? Worth 200,000 ni. Oh? Branded ni, og ako ra ang nag-inusara nga naa ini nga klase sa bag dinis ato. Oh, come on, Leslie. Kapila naman ka ni palit og bag nga ingon niya na. Daghan na kay kag mahalon nga bag. Nga wa gini mo magamit. Hay, Papa! Naibaw ba ka nga hilig ko o collection, di ba? Ako pining kalipay. Wag ira kapuslanan na imong gipamalit, Leslie. Nagusik-usik lang gas kwarta. Tuan na sad si Nelson. Manghilabot na sad. May magi mo ning kwarta, uy. O lagi. Dili na akong kwarta pero hinaguan na ni Papa. Ayaw ko na pagbuot, be. Pagpalit sa dugi mo kay way manghilabot ni mo. Stilan. Husto na. Ayaw mo paglalis anang butanga. Og ikaw sa Leslie. Ayaw pagpalabi sa imong pagpamalit anang mga butang wa kinahanglan na. O gunsa man di akong pamaliton pa. Kanang mga ukay-ukay nga bag nga gipang ok-ok na. Uy, kawaw sa nato anak pa no? Kalain anak no nga magmantinir lang taan ng way nada nga bag? Ha? Sawayan tos mga tao anak pa. Ay, mas malipay ko, Leslie, kung itabanan nimo sa mga taong nagkinahanglan. Grabe sad. Magsige na lang di tagtabang anang mga tapulan? Kanang mga patay gutom? Ay karo pagpalabi ano imong baba, Leslie. Pagbaton sa og respeto, uy. Gitambagan ra ka sa hustos atong amahan. Ikaw no? Ikaw kay kontrabida kay sa kong kinabuhi, Nelson. Himantayon kay ka. Hilom na, Leslie. Paminaw sa mong isulti nimo kay makaayo kini nimo. Wa na ko mangayo nimo og kwarta papa aron ipalit ini. Ako ning tinikom ug ako ning kalipay. Busa please lang. Ayaw ko ninyo but isa akong gusto kay dako nako.
Oh, buang gining babayhana da. Pasag dahil lang siya, Nelson. Ako ray mahibawang musulti kaniya. Wa na taho di mo bayhana pa. Ako pa nimo. Di na nimo siya patuyangan. Arong di na maganad. Oh, kumusta, Idana? Excited na ba ka sa itong umabot ka kasal? Natural. Malipayon gyud ko, Ronnie. Tungod kay mao kanay pangandoy sa tanang mga babae nga dadon sa altar sa kaminyoon. Wow. Ako sab excited kay ko sa itong kasal. Dako-dakong pasalamat sa Ginoo nga gihatagan ko niya og lalaki nga sama nimo kabuutan, Ronnie. Oh, Idana. Kimahal kita ka. Uy! Oops. Ano? Ang atong sabot, Ronnie. Humana sa atong kasal. Dili mahimo. Oh, sorry. Nadalan ko sa bulog sa kong gipati. Today, katong akong gingon mo ba? Ang hain na to. Ang atong hatagan sa wedding coordinator. Aw, husto. Pila ganito, Ronnie? Kuan, kinahanglan nga muhatag ta og pasiuna nga 100,000. Sige. Muhatag ta. Ay, kabala ka, bayra raw niya takay, Dana. Ako nang saan mo. Ayaw na ko na una, May mo raman unya tang usa ba, Ronnie, di ba? Kadiyot kaya tagan ti ka. Ay, nag-unsa ka gud diha Puldo nga naghinuktok ka naman hinoon. Ay, pastilan. Sunod si Manay Mac. Tingan ni Nasad. Og daghan na sad mo niya malipay nga atong mga silingan ni Ahak. Ay, oo, bitaw. Unya, nag-all day ka, anak. Ay, wak ko mag-all, oy. Maunay akong kalipay. Ang ako lang bang yunaw na nga, nasayran ko sa atong pagpuyo din Kay, bawi o na sa stinunan ng tag-iyak ng yuta. Ay, sus. Ayaw pagsige huna-hunaan na, oy, Puldo. Kay ugma, kaslo na si Idana. Daghan pa kitang trabahoon. Mag-ihaw para makastulo ka baboy ron. Naingnan na ba niyo mo si Unek? Nga, umutabang na ko karon? Ako na itong giingnan. Banhin ako na turon kauban si Mikmik. May noon. At si Idana? Ay, busy. Nangandam na para ugma. Pamaligi si Rone. Anda siya. Ay, milapas naman sa oras, Puldo, pero wa pa man gihapon si Ronnie. Ay naman kada ning tawa na. Ay, kadiyot ha. Kadiyot ka akong doolon si Idana. Mamayon taog, mangyo ang pare ba nga. Pa-extend ang unang oras. Kaya basin og dunay gamay kakulian ba? Akong adtoon ako, Puldo. Isugo day ka ni Papa sa pag-adto sa Limokon? Sir. Ay, kuyog magod na ko ang inyong sekretary ba? Unya, kumusta ang inyong lakaw dito, Dong? Ay, napaybaw naman ang tanan dito, sir. Nga, naay court order o nangandam ng tanan dito alang sa ilang relocation site. Mayon noon. Malinawon naman ka ang mga lumulupyo dito. Ay, na may uban nga ni Supak, sir. Pero, pipila na sila, oy. Sagad miyo yun naman, ugwa man sila komentaryo. Ugma, magkuhig ta dito. Gusto kong mubisita sa mga tao dito. Okay, sir, no problem. At dagan ba itong kung nangita ni mo dito tungkol kay gimingaw sila ni mo. Ay naman ka, Dennis Tony, oy. Ambot atong tawhana, oy. Pagkaway batasan, way uwaw. Ha? Gikuha pa niyang kwarta ni Idana nga 100,000. Unya pagkasunod adlaw, gikuha na sad niya ang lain na sad nga 100. Pagkadako niyang mangingilad. Dako na sad na ilad. Dako lagi 20,000 day ang iyang nakuha ang tanan. Ay baog yun. Tinigamin taon tong Idana so sa pila ka tuig. Unya karon gisurambaw ras kanahan. Grabe. Grabe gud. Grabe yun. Say nila grabe. Very much. Grabe. Ay, pero kung sa magyug kay rason, nga iyaman ng gibuhat. Ber. Mura man og imposible kayo
nga iyaning buhato ni Idana kay sa kong tanaw ni Ronnie, tarong man dyan tao god. Ay mao lagi. Tarong lagi tan-aon pero buang dang dako. Ay wasa tamay baw sa rason kung ano. Uy, wa sagoy naibaw kung asa na siya karon. Ay kung unsa man gani ang iyang rason, dili gid makatarunganon. Kung wa man lang gani unta say planong magpakasal, wa na lang gid unta niya paabtas punto nga maglaom pang tanan. Nagpaabot pa gid ang tanan sa simbahan pero wa gid siya motunga. Ay, makalagot doon yung ingunin ni Mak. Maglagot ako, Mak. Nakita ka, Mak, kung kilay nag-abot na, Mak. Ay, nagsumpay ng kilay di mo. Ay, sumpay sa mga. Naglagot ka maglagot. Kung akong ikita ni Ronnie, bilab, basinug ako siyang may naikalagin. Kalma lang. Kalma lang. Awa lagi. Angay kong bawion ang tanan yung gikuha, gika ni Imak. Angay gika ni Imak, ni Idana di ay. Angay ko lagi siya mapreso niyang gibuhat na kay. Ang tanan yun, nahibaw na sa nahitabo. Og analdutan sa dakong kauwaw, mao si Idana in town. Huwag yung batasan. Sayunan lang. Huwag respeto nga tao. Bidab, subnag. Kalma lang. Bidab. Masumbagan ko ni mo. Daghan ang nag-ingon nga angay gud siyang ipapriso siyang gibuhat nga pagpakauwaw o pagpangilad. Oh, asa naman ka? Niyan ako sa labi. Ganina ako nagpaabot ni mo. O sige, pagdali, kinapabook na ko sa tong lunch din Magdungan tagkaon. Okay. Amping. Love you. Bye. Siguro kung malipay ka sa akong mga sorpresa o niya. Og sigurado kung maako nakahangtod sa hangtod. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!